Ito sa akin mga juiboy. Itong liliyang bakting. Mana sa daming panihapon na yan. Nag-ihaming manok. Muna yun nakanindot sa Pinoy. Wesudan pero mag-ihaw og manok. Tinuod ba yun na. Basta nalay buhi. Way buhi. Ihaw ginamos og hipon. Ang uban gani. Musugban lang gani iba. Sugbag iba ba. Pero kita wesudan pero nag-ihaw manok. Naman tayo buhi. Itong wakpin eh. Nagusan na kasi mana. Kapitong adlaw ron. Kapitong adlaw. Mga pating na kasanan. Isog na tayo. Isog na kitingog. Nagusan na kasi mana. Kapitong adlaw na yan yung matina. Yo, kumusay siya ka ito. Sumbong siya.